Kaog mangga, magubang daw, magkuhan. Wala ko magkaog ng, wala ko magkaog mangga, gubarin daw. Daog naman ko. Ano daw? Imo ra ginagubaya. Wala ko na yun. Guys, di mangga ang gihiwa ni Katikat. Ako siya i-challenge. 100 Gcash kung sa liman niya kakaon, di mo ba ingnaw. Hungitan ti kay hungit. Akungit. Yeah. Tara. Uli ko may dili ay. Hindi mo dili uli. Ayo, uli mo dili. Iki pili ya. Gamay mo. Ako nagko eh. Yeah. Ne. Mm. First bite. Ah. Wala. Halangan. Puna usa. Puna. Gitu, puna usap. Ay, sa nilagang asin, uy. Okay. Pa ilang. Dako. Ano, dagko man eh. Okay. Satu ha. Ah. Dua. Kasi nga ni Mati sa Facebook. Wa. Gon tao. Gila ko ni. Oy, ngislo na ya. Dua. Tuon mo dito eh. Sige. Usaw mo tayo nako. Gani. Yeah. Tulo. Yeah, tulo. Yeah. Huwag mo gubang na ako. Pat, yaman yung giantos. Ano, una tayang naw ya. Giantos, Lagi na ko mo tutulan ho. 100 na Gcash pa. 100. Yeah. Unsa ya? Wa jud magubang naw. Oh. Imo ra ginagubaya. Wala ko na yun. Hindi mo ba? Tara. Pat na. Pangwarta gini karaho. Singot ng gugisiyo. Oh, pila ko naman na. Gigwanta lang niyo. 5. Dua na ko 5. Kwarta gida. Ang tuon ang luha eh. Toy, Ang tuon niya. singot na. Kabayad dong ka. Bayad, bayad. Bayad. Challenge ko nimo. Siya wa magubang naw. Kaog mangga, magubang daw, magkuhan. Wala ko magkaog ng, wala ko magkaog mangga, gubarin daw. Daog naman ko. Daog naman ko no. Ano daw? Daog jag mangga, di makahungit, wala magubay ginaw. Ako, wala ko magkaog ng mangga, gubarin kay ginaw. Gubadaan. Ayan, play. Ge. Guys, Ang sa to guys? katikat ako ipakaon og lima kahawit nga mangga. Aslom kayo wa magubay inaw. Ako, wa ko magkaog mangga, naguba na akong naong. Gubadaan. Guba na matan mong naong yun. Ako, lain ko. Saan? Pagkaon ko mangga. Nagubang mangga ko wa. Pag abot akong boyfriend, naguba man ko. Oy. Love, you guys. Sir night dito. Sir, dyan na din scam. Biblang scammer to guys. Ato gyud ipakita guys ha nga. Ato siyang tagaan. 09 Trito. dito 654. Ay, bawi ah. Basi may Isa na? pasin. 654. 654. Tunay Araw? ay ukatidan sir. Oh, ato siyang sindan guys ha. Piso. Okay. Okay. Piso. Ano lagi sindan guys ha? Ha? Kasi ito kang scam. Ha? 100 ga po. Doon na zero. Naray dat. Wah. Nay dat. Okay ha. May ban mo pa. Aba. Dili wala ginano ka pun book yo. Ano mo siya pa? Okay na. Ha? Wait tikas ha. Sindan na. 100 guys. Ano? 100. Kasi wala akong utang-utang dire. Jika sa papanood man. Dire po. Nya.